mga unoy, karagawa, mga kami dito sa ilang. Dito nga akong atong nagtrabaho sa kalsada. Doon kami dito sa ilang bang house. Muna yung maglakaw rami padulong dito kay sa layo, kay wala may sakyanan. Muna maglakaw rami. Sa una mga unoy, kaning kalsadaan gamay pa din kayo. Perti pang paliko una diri pa taman aray kalsadaan. Gini agawa mo. Sa karon, kadako na. Yan dako nang kalsada. Pang lagi nagmayo sa una diri pa ari. O man ako mga apo, ug akong mga anak. Nay akong anak ug akong apo. Ning akong mga apo, namuyog. Tuyogin mi ninyo, padulong dito. Aron maglakaw ta, daghan. Domingo manggudron unoy, mo nay magsuri-suri mi, baklay-baklay mi ng karsada, musubay mi padulong sa akong apo. Agto mi dito kay aron makaduo ko mi sa iyang gitarbahoan. Wa may trabaho ka Domingo man. Bago may kasada diri lao. Lagi padakan ng karsada. Muna yung atong subay-subayon ng karsada diri kay gipadakan naman. Kasi una gamay man kayo ni. Karon kay dako naman. Bata pa mo kaatol ah. Bata pa jud, kaning karsada ha. Kasada din sa unay nga na rakadaka. Ano ni? Nara o. Wala ingani. Lapad naman. Maglisod pag kuan ng mga truck o magtagbo. Lisod kayo. Kinahanglan mahunong pa ang isa. Pag dili mahunong, kung kinsa dapit dire mahulog sa pangpang. Oh no! Ano karon kadaka na, yahay na. Magtapad pa ning truck ani. Layo para ba dagwela? Layo pa jud kayo. Kapoy ka diha. Hinay-hinay naglakaw. Luyo, manguda na padulong dito. Sa una mga unoy, kaning kasadaan gamay pa din kayo. Perti pang paliko una diri pa tama. Gini agawa mo. Nga karon, kadako na. Yan dako nang kasada. Pang lagi nagmayo sa una diri pa ari. Gamay pa kayo ana ra kasada gud. Kauban na mo. Pag-hi pud mo sa vlog ni Nula. Hi! Hi mga unoy! Anong masasabi mo? Sayang na, hi! Sayang na, kita kong tuloy. Yung inang batak-batakan. Mana naman lagi ng kampanya. Hilap mo kay interview si Lola. Unsala? Ang kanina ang itaw na ba na dumakit na ama. Na ibalya na sila dito sa punuan at sa punuan na may malyur kadalas sa kabuok pagbalik niya. Dako man kay tindahan. Tindahan sa dili mo nako. Oh no! Dato kay to. Isang na pagkabalo lang, ay tindahan. Balya man. Amigo man ang mga kwan. Sinood, doon na lang. Amigo man yan. Gusto tong tuigal ah. Sino na pa kang nga ba? Uy. Ikaw ka na bibing. Hindi anak, dito na pala ito, anak. Kita ko na pa sa baol. Nung baol ka napahak ang una adyon. Wow! Hindi man ni sa una. Di ka mga gabaol? Ay nakaadto man dito sa una ban. Tung bata-bata pa ta. Di ba katong ni adto ta diha sa una kasara ko kada. Kadara ko tikalibangan o, anak Naman. Iwan siya, oy. Diana. Agiyo ba diya ba? Hakati kalibangan dito sa Lumboy. Ana naman. Wala lang po din. Wala. Yaan kung Lula oy. La. A few inches later. Sa una, gagnay pa mi. Anak ako kabog. Kani, bakli-bakli dire. La na motor la. Magbakal mi dire. Dito sa lungsod. Dayon, ni kahapon, magbaklay na po mi. Uli. Wala may sakyanan. Di mo pareha karon daghang sakyanan. Sa una, magbaklay mi Domingo. Mga atumig lungsod. Magbaklay mi dire. Gamay pa mi katsada ha. Pareha pa ang kana. Mong baklayon. Then, hindi ko rin na kuan. Kadugay man may maabot. Pagpaabot pa may malandong. Mahapon na namin. Baklay gihapon rin pa uli. Magdala namin ang mga pinalit. Mga pinalit na mo. Daghan mo pinalit la. Ang mga pinalit. Palig ni bugas.
palit-lit asin. Nya layo man kayo, bugat. Oh. Daghan mo po may kay. Oh, mang kanon lokduhon. Lokduhon raman. Ay, Masuhol day mo. may suhulan wala man yan mo kameraman. Agwanta yung may baklay. Wala may mga bugas, wala may mga sudan. Many hours later. Sa ato pa ka mo nang duhang Jason rin. Ampo ka na. Oh, kami dire. Say hi to Lula's vlog. O na, kami mang ubana gud dire gikan pas gudod. Ingo mo gusto ang ibalik kag Manila. Ibalik ko pero ni uli na ko karon. Ano? Ay naray. Ngayon, tadi na kamuwag dito Manila. Ay, kuan man sige mag. Pandemic gud. O, pa dili na lang. Unya ag kuan presyo nga nakatakas inyo nang gikarne dito. Hindi ka naman Ano kanihong to dili, baka sila to dili mong itaguan. Wala. Hindi tagahan mo ng pulaw. Wala. Hi, mga unoy, karon abot na jud mi anin ang trabaho ang sa akong ako, si Jason. Iya kay wala man pud siya dire kay nulit sa binwangan. Ani na lang ni akong ako, sakay aring kuan nga si April, sakay na lang siya sa bakho magpasyat. Karon naabot na jud mi dire. Ring na sa bakho. Na mo ni trabahoan sa akong ako na si Jason. Init di ka. Wala ang kami dire, wala man pud siya mo nang mangulit na lang pud ni. Kay wala man siya mobalik ra pud mi diri unoy. Og naana pud siya, mamalik ra. Giniagawa mo. Dahan salamat sa inyong paglantaw. Bye.